Isa. Wala ba kong pangalan? Nag-inom dito tubig. Asa naman imong pugong? Gipugan man ka ganina. Paminaw. Paminaw nako. Paminaw nako. Og suguon ka. Dili ka magulbol. Dili ka bagutbot na imuhang baba. Pag naay hipuson anang mga kusina, naay mga nilabhan nga pilunon, mamilo ka, manghipos ka. Manghuna-huna ka ba unsay trabaho unon diri ba? Dili kay maghulat og sugo. Nakasabot ka? Nakasabot ba? Nakasabot ba? Bantay lang ha. Bantay lang. Mautro pagali. Bantay lang yun. Ayaw na utro ha. Bastuson ko nimo pagtubag ha. Kay dili man na mo imong eskwelahan, di ba? Di ba? Maghuna-huna kag unsay mga lihukonon, dili kay maghulat og sugoon. Kay tigulang ka na. Kanang kuko nimo nganong perti man ang pagkabulinga? Nya, nganong wala man ka nang hunaw? Nagkaon mo ganina wa ka nang hunaw? Perting mugawak ayo nimo gyud. Dako na ka di gihapon ka maghuna-huna og unsay mga buhatonon nimo. Binata ra gihapon, dula lang gihapon ana, dalaga na. Magtarong ka ba? Magtarong ka. Dako na kag edad. Ingon ana kong edad sa una Nicole, kabalo na ko maghaling, kabalo na ko maglungag sa kalayo. Mangahoy pagani ni sa una. Yahay na lang gani ka kaayo karon. Di mo pagpanghugas anang plato, di pa makahimo panghugas. Kay maghulat pag suguon. Di mo pagpamilo anang nilabhan, di pa makapamilo. Ngano man na? Ngano man na? Ngano man na, Chelsea? Ngano dili man kakapamilo, di man kakabalo maghunahunag unsay tabangonon sa balay, sa ilhikonon. Diba, ang giistorya sa maestra o walay klase, unsay buhaton sa balay. Diba, mutabang sa mama, mutabang sa papa, diba? Diba, mo nag-ansira nimo sa una? Oh, anya, karon. Anong wa makay huna-huna mutabang? Okay na na.